Hi guys, good morning. Magluto kong pamahaw. Pamahaw tanin zo guys. Ang isuwa guys is spam guys. Sa gulag itlog guys. Sunsa day nga sa imo classmate like kalipas na focus pa nga Nah, like. liksi dia. Dali. Gas liksi dia aning sunod sa sininang Aliana. Nga nanag, mga sininang Aliana pang tigumon. Kaya ikaw sunod. Naidaghan na balik si. Lima ka punuan sa kahoy ang itanom. Kuan man ka ng required man nga isa sa isa ka adlaw. So, Lunes nga tos Bernis, lima ka kahoy. Haring gipinta. Bali 5 ni kapunuan ang itanom karon. Sana may hango na tanom dia. Dami nagtanom sa dul sa kamalig ni Roy. Mado ni kaya mga juta. Pero og puhon ug ma kaluyan ni di man po ni basta-basta maputol kay bawal man ni putlon kay nara man ni. Naras among juta. Tayo sa to Naras among juta guys. Lamay dahil biya pa si dati. Hinog. Timan-ana na pa dato. Aw madyo. Gagagmay ra. Grabing inita. Ningi na Ginoo reklamo grabing inita jang muuwan mi pug. Kani ating hinluan dani. Kay tamnan Tamnag tanon. ha. Kani dili basa katatay man eh. May hinlo dani. Dito. Ngita taglaking hinlo. Wa man tay laking kisabay laki din mo hinlo. Nami ra jud tamlan dani kay kuan. Kani hinluan. Atin ning tamnan. Ka sildo ta pohon, ka kwarta ta pohon. Kadaro ni. Kuanta. Di pasagibo pa man ni una. Suhol. Kalau sino utang maka banatag apam daro dun tanang kalubihan. Tamnan ni kuan ni tamnan Kani pagkabasa kang tatay dani guys kani dari sa ubos ka tatay man eh. kana na sa bus wajud ning trabaho. Kami trabaho dani. Amoy kami trabaho dani bahala na ni. Tanam na nato og tanom. Nam nagutanan natay ma-harvest. Iya. Ito magpalit-palit sa silinganan. Medyo. Na, Sobra. Nasobra po di break ja. Puhon. Mayos palis. Mananom mi kuan kanang nay kubasa. Bitaw dani na. Ito ni ipadaro. Daghan na lagi kuan, daghan lagi mga buti na. Ito kita nam sa una ti ha. Tamnang kuya adrig taong. Silinganan na pod. Anda na pod. Nga ba kay musugot na hang bahay nga ni kada kuon.
Isara ka. Kuan ha. Pagkaman na magtanom guys, ya, nga hoy di pud miglahos. Adun na laman. Hindi makapalit og kahoy kay mahal ra bag kahoy ni amang, di pa jud musiga. Ang payat kag 100, hindi di day musiga. Bago pa kita nga hoy wa pay bayad. Libre pa, di ay sa dia. Tapay jay sa kasako. Lagi. Mupalit vitamina amang. Ugan na may masunglod bariya ka pangahoy. Mupalit mi dana namin enjoy kay lami naman ang kahuda kasi musiga. Wala gay. Atos ka sa day butang yung kahoy. Pero Wa pay kay ba isang dalawa mo balik ja. kamang kay naaman gitapok. Kuan laman nay. Di musiga. Di musiga jang kahoy. Bawal sa tong kahoy nga. Tipo kuno yung nanay. Basura man. Kana kay kusog musiga. Arang. So hindi kaldero. Magwa itak-ang. Salamat sa Ginoo kay naluwas ko. Namas Gabriel may nagdasa ho ang kinahoy to ah. Sama sila Queenie. Timing pod. Naghanap ka jug passion porte ah, ng gibitay. Mangita ko ganang pwede na makaon. Kay dasnyagi si Julie ni uli dari. Giubo. Mara jang tambal ako pod giubo pug ko. Mangita ko ginuginog. Adi aja de isa. Dai madana dia. Madana ni si Ja. Kay pa naman hilo na. Tangkanon. Ay! Ay! Ah. Itong matangag asin. Kasi makarelitan ni utan nga tinunuan. Na may bisitang niabot. Bitaw libang bang ni kalitrag hup ari.
na di ko laba. Nada ko'y duha ka tuwalya nga ang gihumol kay napadyak duga rawa malabi ba dyan nalay color mga sala maghimulan niya. Karon na ko'y tahiyon. Ang problema kay di ko kita na nimo tupok sa dagom. Si nanay ha. Si nanay ang patupok ko lako nanay. Napigan lagi kong nanay ha nanay. Sigurado ka nay? Oh, God. Yara guys ya. Dilit kong nanay. Ay nagtupok niya. Salamat nay. Kahit ko kay masinina nga buskot na. Na? May tutok? Ang tayo na nilang isuot eh. Ito sa liana na itong sa simbahan kay magkuhan ko na sila magbasa na po. Hours later. Dede miss ko ron guys sa simbahan kay nami house church. Sila na lang panggida kay magkuhan man po sila magpractice man po sila og basa. 1 p.m. Tulo no. Kana tulo na ligi. Tamalo. Manok. Manok. Tamalo. Ano, mangga. Ano? Samok. Tamalo. Sana samok. Tamalo. Sudanans. Kupepaw. Sabaw. Sabaw. Tamalo. Nagsugod ni og na nanay makuan. Ito may makita dari. Kana asa na. Oh, very good. Kani. Kani. Danay. Oh, very good. Adyo ka bakod. Adyo ka. Adyo ka sa mga sumagtita day. Ini, pa kare. Isa man ni. Kana. Lagi pa sunugdanan. Ang libruhan ni. Kana. Sa pa ni? Isa man yung kuris-kurisan. Kana. Isa man yung putasa. Ila ka? Isa man na. Kay pasiguro ko tamalo. Atis. Atis sa marino. Kani. Isa man yung putasa kani. Apple. Apple. Isa sinugdanan sa apple. Apple. Isa sinugdanan nga Apple. sa apple. Sinugdanan sa apple Sinugdanan nga. Kani. Night lularo. Tuglay sa ba day? Kare. Kani, sunod kani, isa man na. Kana. Dako nga. Kani, isa Paminaw. Kana. Timan ha. Kani, isa man ni. Isa man ni kani. Paladyo magkita no. Kani, isa man na. Isa man ni sila nga na nagayo pa. Elepante. Isa may sinugdanan sa elepante. Isa sinugdanan sa elepante. Isa may sinugdanan kag elepante. Isa man. Isa may sinugdanan. Isa man. Nagsugod o kay elepante. Kare. Kani, isa man ni elepante. Haman dari sinugdanan sa elepante. Kana o kare. Isa man ni. Kana o kare.
Very good. Tama na siya. Tama na yan na. Mo na gaday. Alin. The next day. Good morning, Dia Miss Waiting Shed sa Alicia Public Market. Kay nami gihuwat nga masakyan nabalabay. Daw, series to ah. Takay kag series.